Human napalit ang ilang mga yuta nga gikamatan, nanimpad ang mga ati sa Islas Panay aron ang naipit nga mga indigenous people makakita og mga lugar nga makatukod sila og mga balay. Sa Surigao, sa Islas Mindanao, sa ilang pagtapnas didto, di kapugngan nga may mga silingan silang ang kinaiya sa tribo dili maangayan. Ug kay kultura sa mga tribo nga ati nga dili moangay og sakit nga sulti, nangabot sila dinis Bohol ni atong 1970. Ang bahan sa napo ka pamilya, dito sila manginabuhi sa baybay sa luway, nagpirmi. Pagdaghan sa ilang kaliwatan ug dihang ang ilang luna nga giyak-an gamiton na sa tag-iya nga kwartahan, namakta sila paingon sa Kalbaryo. Diin nagsugod ang katilingban sa mga ati nga mga tribo nga IP nga dayo. Nabuhi sa kinaraan pa nga pagpangayam, ang pagkaon sa mga exotic food may ilang kinaham. Ibid, hawo, mga baksan ug mga mananap nga ihas didto wala gay halos makaikyas. Karon tataw nga kay tao usab sila nanginahanglan sa serbisyo medikal ug panglawas aron ang sakit nila mapatambalan. Gitapok ang mga ati sa duha ka barangay dito sa People's Center sa Luway. Ug miadto sa karavan ang DOH Region 7 Health Systems Development Section. Sa PHO Bohol ug MH Luway ang kauban. Aron ang katilingban sa mga IP sa Luway sa serbisyo medikal sa gobyerno kanila ikapabuhagay. Salamat sa LGU Luway nga naghatag sa unsay ilang ikatanyag nga jutay alang sa mga ati. Kini karon mapun-an na sa serbisyo medikal sa DOH nga libre. Gikan diri sa People's Center sa Luway alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.